Mauni mo assignment. Ano hindi ka, Jen? Aminaw. 1 minus 3. Di man ni siya pwede. Kay gamay man ang iyahang babaw. Gamay man ni ang babaw niya. Ubos kay dako man siya. So, ang gamay, mubaro siya dire. Mubaro siya. Mubaro, pabaro ako piso. So, mahimo na ni siyang 11. So, kining 2, mahimo na ni siyang ito, kuan ug 1. 1. Oh, may mo na siyang 1. Awa, count juga ha. I-crush out namin na namin yung piso diri. So, ana diri, paana na siya. So, to man ano? Ako ni pangatag ko yung kumitilay. So, X na siya. Kuan siya og 1. So, pila bilin? To, ay, 1. Oh, 1. Ang 1, asay butang. Diri ang 1. Paminaw ba? Ang 1, ibutang diri ang 1 sa tapad. Anas, babaw eh. Tapad, babaw ra. Babaw. So, pila i-minus dire. So, pila na ni dire? 11. Oh, 11. 11 minus 3. 18. You have to count ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, pila ikwaon? 3. Kung anong 3? Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 and 6. 8. Ya, diri, parehas man sila. Pili answer. 1. 1 minus 1, parehas. Pili answer. 2. Minus man. Kung the same man sila number. Plus man na. The same man sila number. Parehas na number. Pila di answer. 1. Parehas niya.